Ang resulta sa eleksyon dili kuno madawat sa mga sakop ni Satanas. Dako ilang pagtuo nga sila biktimas pagpanikas. Nagdudas hukos-pukos kay pildi sa resultang nigawas. Ang mga sampataw na abtan ragyod sa dimala. Nahigmata na ang mga Pilipinos budos Bakabayan Blanc. Rason nga sa eleksyon nagapildi ang mga tabagha. Inyong mga pakigbisog wa na'y mutuo kay dakong bakang. Sa Kongreso ninuso ang mga Satanas og resolusyon. Agay ko nung imbestigahan sa Kongreso ang automated election. Ang mga Satanas daw hapon di pagyod mo surrender dayon. Kay resultas midterm election ilag yun ako nung sukit-sukiton. Hinaot nga dawaton sa Bakabayan Blanc ang ilang kapildihan. Kaya ang basang Pilipino nakabatanas kabatuuran. Dakong bakak nga sila tigpanalipod sa mga kabusog nilupigan. Dili na mailad ang mga Pilipino ning mga lider sa sungayang pulahan. Doon ka rin sa straight to the point.